Bye, kumusta dia bay? So karon kay daghan na kay kog buhatonon sa eskwelahan, murag mopahuway sa kog pahuway sa kog pila ka days or weeks nga mag-vlog. So kani nga Bisaya vlog na ko gud wala kay ko naga-upload ani kay natoy time kani akong gina-permig upload kay no brainer upload. About na nala akong buhaton no. So kanila akong ginabuhat-buhat gina-upload ba. So the thing is masayon mas Bisaya wala koy pakim storya lang sa gunsa diha. Tuod no. Wala nag-record ko. O sige, i-try na to. Magsigog upload mga video ani nga channel. Sa unsa lang, takalaw storya unsa. And we'll see how it goes. But more or less, Hawaii ko, rest you go these days. Because the thing is, yeah, medyo kapoy. Kapoy mag-vlog and daghang ikog bato nun. Most of my vlogs to sa Pikas, to sa main channel, sa Bistak Vlogger. So, kung ito patambok na ako, mulingaw sa siya nga vlog unsa. Pero, yeah, kanang Bisaya bay, mura magug ka ng paki ba sa kung sa buhato ni mo. Lang talang. Karoon na sparks ako noon na about kanila akong sige upload nga wala ko'y paki. Butang-butang lang akong videos. Ko'y paki alam mo siya akong ibutang. Stingan na ito patakag butang. Sige. Mura to, nag-update ako ninyo ba? Nangumusta lang ko ninyo. Ako nga rin kayo murag, kapoy. Dami kay kanang kuan ba? Ibakasyon. Masa kay kabakasyonan. Nagklase pa di ko. Pwede na akong klase na ko nila. Napali akong klase. So, mura to bay. Mura to. Kaya kung namoy lingaw, kasuroy mo sa Bikas Vlog, akong i-link ang vlog diri dapita or diri sa ubos. So, katong akong in-English nga vlog. Agi sa tonyo subscribe sa tamo kung makaagi mo please pangalan niya Bistak Vlogger pero ang akong pangalan may mainline ngadto. So sorry niya mga tabay. Sige bye. So nag-edit ko karon nakabantay ko ba daghan may kog dry skin no. May problema sa weather nga ri mas init sa Pilipinas pero uga ang hangin nga ri nya ingon sila nag-ablay daw ang ozone layer some parts here. So nawa dry skin. Di ko inani kay flawless ko sa una gud. Akong buhato nun ba di ba focus? Sige lang, ayaw nyo tanawa. So, nag-edit ko karon sa iPad. Muna akong ginabuhat. So, kaning nga video, gina-edit na ko sa iPad. So, try na to iPad na tabasig edit. So, mura to. Puno lang ko. Sige, bye.